Nagdak, cover and hold sa gihimong exercise ang mga empleyado dihang ilang nadungog ang emergency alarm sa Public Safety Office, City Disaster Risk Reduction and Management Division sa General Santos City. Tanang empleyado sa mga opisina sa lokal na gobyerno sa Jensan ang misalmot sa nationwide quarterly simultaneous earthquake drill kagahapon Setyembre 7. Nagdak, cover and hold exercise sab ang mga empleyado sa national ug mga opisina sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City, ingon man mga estudyante ug mga teachers sa nagkadayang eskwelahan sa syudad nga misalmot sa third quarter national simultaneous earthquake drill kagahapon sa hapon. Gipangunahan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang aktibidad sa pakig-alayon sa Bureau of Fire Protection, Zamboanga City Police Office ug ubang ahensya. Mi partisipar sab ang mga taga Philippine Ports Authority kun PPA, Department of Public Works and Highways kun DPWH ug PNP PRO9. Ingon ni inisab ang sitwasyon sa Davao de Oro alas 2 sa hapon kagahapon. Dali sab nga nanggawa sa building ang mga empleyado sa Kapitolyo nga may partisipar sa simultaneous earthquake drill dihang mitingog ang alarm. Nakasulob og yellow hard hats ang mga empleyado isip proteksyon sa posibleng pagkahulog sa mga debris. Giimbita ang mga opisyal o personahe sa nagkadayang ahensya aron maoy mohatag og grado sa mga partisipante sa drill. Usa kini ka paningkamot sa gobyerno nga ma-promote ang disaster preparedness and resilience sa mga Pilipino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.